So what's up sa inyo mga choy? What's up kami to? What's up mga choy? Nami dire sa SM. Naglingkod-lingkod rami dire ano. Mga choy ay. Naglingkod-lingkod re. Butay kig nganaw. Bate. Sama mo. Sama ganahan mo. Isa mo ganahan. Ganahan ka? Ikaw. Sama ni pangutana. Sa may ganahan mo, gamay o dako? Ganahan ako kanang imo. Ano man? Ano man? Kidak gamay. Kit gamay. Gamay. Nasad mga animal. Animal. Nasad do? Interview na pre. Ato idol oh. Ito mga idol. Idol. Napit yung mga iyak. Napit yung jet ujab do. Mga idol. Mga idol. Ito. Oh. Na yung mga uyab. Na sila yung mga uyab, mga choy. Na way uyab. Naoy. Na di kayo uyab. Naa. Bagay bin. Ikaw. Na kayo uyab. Wala. Na naman. Kita ito. Get. Pangitaon daw nato siya kuya pre. Jot lang. Nag-search pa ko. Mag-search. Na search mo Facebook. Tamangita ta. Pangita. Kani, si Injil. Si Angel. Naman na uyab. Buang mga. Buang kapod. Pagkala mo. Lul. O telegram ni pre. Welcome to my putang ina. So what's up mga achoy? Kanila kami naglingkod-lingkod mga achoy. Kaya ako. Like kayo. Naglingkod-lingkod kami. Wami content. Ito lang libre. May content. Nan. Nan. Danan. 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 Nan. Danan. Oh. Danan. Nan content. The fuck. Kani busy sila. Mga busy na sila mga choy no eh. Ano sila uyab. Ano wa dai mo uyab dai. Kani nakayab. So batik. Kani siya nani uyab klaro kayo. Nagbuwag na lang ket. Klaro ko na gay nagbuwag na lang. Ano nagbuwag man mo? Ano nagbuwag daw mo? Ano gud gamay kay ay. What? Gamay. Sa man mo laki mo de. Ito. Sige ka, virgin. Virgin. Huot. Huot na day. Huot gamay. Huot. Huot gamay. Nga man. Huot gamay. Huot gamay na. Mo gibuwagan kay huot. China all. China all gibuwagan kay huot. So ang mga bang achoy na dia ang mga Chinese accessories. Di ba pre? Buang. Buang gitu. Buang. Ka. So may problema ni Ward. Inside play din ha. Mangihi pa ko. Choy, mangihi pa ko. Oban ko. A few inches later.
Nade sila dire. Achoy. Nade. Ngalain ka nagmanganaw. Ikaw day. Kagain ako. Cute. Kalain ako. Bisig ka. So, kani akong katapad dire Kani si lingaw. Way lingaw. Wa may uyab. Way uyab, way lingaw. Ano din na word? Ug na de uyab word. Ug na de uyab. Ha? Lingaw magkuano. No, lingaw magkuano, lingaw mag unsa man? Lingaw unsa pre? Lingaw pag may uyab. Ano man? Basta. Magkuan man sila. Di oy. Magkuan na sila eh. Klaro kayo. Klaro si Naong oh. Lain magnang. Ni mal. Hindi. Hintay hintay oh. Sabi ko, Lixilor eh. Lixilor. Wow. Magic. Lixilor. Huh? Ito, messenger na yun. Messenger na yun mga choy. Ano siya, bati si Signaong. Ni Bati man. si Signaong, no? So mga choy, kani mga choy, wala may lingaw ani, no? Sige lamig, no? Pamilingaw. Kami mga content ani. Sa kunoran. Ay, naglingkod rami. Naglingkod rami yan eh. Aman. Di man sila maglaglag. Kaya uso na mga gadget. God. Gadget rin nagpabuang sa mga tao, mga choy. Maong. Kani sila, sige na sila cellphone. Tanawa ng mga cellphone. Cellphone sila, oh. Cellphone. Cellphone usa. Cellphone. Ako rin nag-vlog nila. Kani sila. Di nag-vlog man gud ko ron oh. Nag-vlog siya, pero messenger. Kani sila Vlog man na oh, vlog. Oh, nag-video man gud ko. kaya sila nakaon sa new generation karon. Grabe kay paglago sa technology kay naanang Mobile Legends, samot ng LOL Mobile. Sus. Kani sila mong katapad diri, nag-cellphone na sila. Ayan o, update sila sa mga balita, sa mga nahitabo sa gawas. Update sila sa ilang mga uyab. Update sila sa mga ambot. Kung sa'y sunod nila update nila. O kung sabot, kung sa'y update nila, no? Kani sila, no? Nawa na, cellphone. Cellphone na na-permit, no? May content, pre, no? Wala. Kaya wa man tayo viewers. Why views? So, kani, wa may views. Sa mga, ay nalagyan. Wala lagyan. Hindi mo. Nga, choy, habit na law na, no? Nung stipot lang sa tatire, magtambay sa takadiyot. Magkati man magtambay, mato dahil na ikog room. Katay man sa room, mag-interview man mi dayon siguro. Pero na, mag-interview daw mi, job interview, pati trabaho. Buang ko no, buang. Gusto panuhay ka? Nakita na tao niya sa room. Let's go. So, what's up? Mato na tag-iskilahan. Mga tanong eskwelahan kay pilaw na kayo. Ato may matog. Pilaw na kay sigtambay nga rin. Liki na. Liki na. Murag siya. Liki. Hala. Ni andar Mrs. Kuan sa hagdanan nga mo andar. Murag siya nga naliki. Naliki ang iya ba? Bad chay no. Faded. Copyright. Singan na din ni Ronald Kuan. Copyright. Faded. Wa na ako kailana. Hi, Joy. Mga Joy. Oh. Isugo. Gopo di siya, Joy. So, what's up sa inyo? Nanamig Nanamig din sa sa gawas. Init kayo. Init kayo. Init.
Grabe kay kainit mo. Ako, amang ko nanginit na mugnaw ako no. Kay cold na kay siya. Putang ina, wala yun. Wala yun, no? Wala yun. Joke na nga ito. Buwang niya, balik siya. Gago siya. Dapat yun ako. Say what's up. Subscribe to my channel, motherfucker. And also to like my page, vlogger. So, namin na rin sa ATM. Kapit na mesa, skilahan. La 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 la. Kulahan na, murag interno kainit. Awa, magkita ratangad to. Grabe kayo muskilan, ngit-ngit kayo. Ha? Is EIT. Mo na muskilahan no, pangita lang diya sa Ormoc. S-A-I-T. Magkita ratangad to mga achoy. Let's go. So, what's up sa inyo mga achoy na ata dire sa iyo bida pet. Mo na niya muskilahan, musud na ta. So dami, masod na. Masud na mi sa eskwelahan amo. Mo niya ang eskwelahan niya sa Said. Kita lang ni dire sa Ormoc. Ngit-ngit tayo. Tada! Tada! Hagdanan badaan, hadlok na. So good na. So good na. Ngit-ngit na. Ngit-ngit na. Grabe kayo. Tama na. Mingaw kay Achoy. Na ay mga tao. Nagmingaw. Na atay tao. Diya. So what's up sa inyo mga achoy? Nangatog manday mo mga achoy day. Ang ilaw. Sus di ta magsaba-saba kinatog manday ning uban. What's up mga achoy? Tasaba. Iban niyo. Siya si Saba. 7% pa lang. What's up mga? Walang nagubas-gubas. Siya gyapon, Saba gyapon si achoy no. Utang niya ako bebe. Jill, pag roaming, Jill. Kasabot ka, Jill. Kung ako Jill. nasa Roaming item, kasabot ka. minahali ka naman. No? Ako ka nang bili? Di. Kani? Ning kahoy? Kana, palita. Kanina sila mga achoy. Nangatog na sila no. Kana po nagtawag-tawag sa uyab. Kani sila. Nag-Mobile Legends na sila no. Ha? Kana sila do ah. Jill, meet lang, Jill. Ako? Magtana akong salida. Salida na yan. Sport ba? Sige, may isang lit. Tingnan na ako, Kim. Hi, executed. Look. Sport ba kayo? Nagsunatan? Asa mo tanaw salida choy. Sa tanaw. Ganit makidrisod. Ford. Dapat sa tanaw. Asa man tanaw. Gawas lang. Sapa choy. Gunsa ka choy. Tanaw. Ngit-ngit ba naong ni mo eh. Pag may suga. Suga. I love the way you six smile, you six smart. Yes sir. Alad daw ay di na lang laptop lobat. Lubat na ba? So what's up mga achoy? Ayong hero. Mayroon akong igagaw nga Tega po. di for sale. Kay lechon uno na ugma. Out. Mga achoy. Kurente. Lechon uno na ugma si EDC. Naray, lechon uno. Hindi na siya for sale. Sige, lechon paksi, lechon baboy. Lechon. Lechon paksiw ko nagkiksan baboy. Saan ba yun? Litson manap. Sa ilalim ng pink na buwan, Big na buwan. sa dilaw na green,
Uy, klase! Uy, klase! Uy, klase daw, uy, klase. Mga achoy, uy, klase. Hi, Tab. Kiss ko, be. So, what's up sa inyo mga achoy, no? Nga nila ito po ito mga ito ang video karon nga vlog. Yes, sir! Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated podcast ako mga bagong videos na ako pa-upload. So mga achoy, see you in my next video. Peace! It's caught in the crossfire.